Okay, maayong budto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 26 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026. O ako lang gihapon ng inyong alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abi na mahigala no, ari kita sa atuang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudton. Aboy na mahigala no, matud pa sa CBCP, the family, matud pa ni kanang Archbishop Gilbert Garcia, no, matud pa niya, the family is key to building a synodal church, says CBCP head. No, sa ito pa, matud pa ni Archbishop, amigo ba yan ni, kaya amo maning head siya sa una sa sa kining mission, no? Si Father kuan ni sa among senior ni sa una, no, Gilbert Garcia karon Archbishop na dako na kay ko. The family is key to building a synodal church, says CBCP head. Karon sa pasabutan nga kinibitang pagka kanabang pagpuyo bitaw sa kinabuhi nga makihugoy-hugoy ba synodal kana ba mga membro sa simbahan nga nagkahiusas o sa katumong, nagkahiusas o sa kapagtuo, nagkahiusas o sa ka-Dios, muna siya synodal church. No, nya diha kita magsugod mismo sa pamilya, nga diha kita sa pamilya nagkahiusas o sa kapagtuo, nagkahiusas o sa ka-Dios, nagkahiusas o sa katumong. Ana no, nya problema kining ubang mga pamilya may gala kay na nagsugpaki ning ilang mga pagtulunan, no, na ay Katoliko, na ay Sabadista, na ay Aglipan. Inyo po na, wala tayong problema na, no, di sa ko na ginaingon, di ta mag sa wayanay, no, muna inyo ha, di maro po na, no, talamay mo ana. No, la CBCP News, balita sa Vatican, may gala thousands convene in Assisi to pray before bones of St. Francis on the first day of historic view. Doon na magipanahon dito sa kuan mahigala, no, kanang Assisi nga kuan ba kanang dito sa Assisi ha, dito sa natawhan gyud sa atong santos, no, patron man ni si San Francisco de Assisi sa kuan sa Anhuyod, no, kami sa Manhuyod sa Sikihor po maupod gyapon na kanang doon na maghihigayon nga doon na ba magwara ba og viewing unya gipakita gyud ang kining ang usangala aning relic, no, relic gyud ni San Francisco kay bukog muna nga labihan kadaghan libuan ang mga tawo nga ni saksi, no, sa matud pa historic viewing of the bones of Saint Francis of Assisi. Hala no, arita may gala sa atong Saint of the Day. Aboy na nga itong Saint of the Day karon February 2026, mao si San Porfirio Sagasa. Bino kini si San Porfirio mahigala na tao siya ni antong 1353, usa kini siya ka Griego, no, nya nahimo siyang usa ka ermitanyo, nagpuyo siyang usa ka ermitanyo, no, unya naundinahan sa isip usa ka pari gani nahimo gid siyang usa ka obispo sa Gaza, no, Gaza, Palestina, no, nya nahimo siya nga tinabangon sa mga kabus ug nahimo siyang yang kinabuhi mahigala na puno sa pagampo, muna gitawag natong ascetic lifestyle. Ayan, no, so karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Porfirio Sagasa. Abi na padayon ta manghigala no sa atoa nga mga buhatonon ni ining kamudtuon. Abi no padayon ta ari kita sa atoang mga katikism, no. Katikism nato mga pangutana sa usa ka awit. Ayan no. Okay, sa Biblia daghan ang gihisgutan nga dili ipagkaon pero gikaon ra gihapon nato. Dili ba kini ta makasalaani? Tubag ni ana doon na gitino igiingon, no, na may ginayno sa Biblia sa Leviticus kapitulo 11 mabasa nato nga mga pagkaon nga pwede ug mga pagkaon dili pwedeng kanon. Lalakip sa dili ipagkaon ang karning baboy, ang mga isda nga walay himbis, pero kanatong Katoliko
kaon ratani, no? Alang kanato gigitagaan man kini ni Kristo og eksaktong kahulugan. Kay matud pa ni Kristo niingon siya nga sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17, ayaw ninyo hunang-hunaan nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moses ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kung dili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 17 ug 19, sa dihang mibiya na siya sa panon sa katawhan ug misulod sa balay, gipangutana siya si Jesus ba sa iyang mga tinunan mahitungod sa maong panultihon. Mitubag si Jesus kanila, ang inyong panabot samara sa uban. Wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga musulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kaya ang pagkaon dili man musulod siyang kasing-kasing, kung dili ngadto sa ilang tiyan ug unya mugula usab gikan sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipadayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Ayan, no? Kaya doon na may katungod si Kristo. Daan na gud nga niingon si Kristo nga wala ako muanhi aron pagsalikway sa balaod kung dili aron pagtuman hinuon sa hustong aron paghatag sa eksaktong kahulugan. Ayan, no? So bada nga gihatag gyud ni Kristo ang eksaktong kahulugan, no? Nga wala ay pagkaon nga makapakasala, no? Kay musulod ra man na sa tiyan unya mugawas ra pod, no? Pero ang makapakasala kanato mao katong mugawas gikan kanato. Na nga sa Colosas kapitulo 2 bersikulo 16-17, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon, no? O ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa kasaulugan sa bagong bulan o bahin sa adlaw ipapahulay. Kining tanan nga mga anino lamang sa mga buta nga umaabot, ang katumanan mao si Kristo. So pagkaon ay lagi ayaw nang problema kabahin ng kaon. Gawas dagay anang matimpong puasa, no? Kay dili man ang pagkaon mo ato ang giigo niya ng pagpuasa. Kuan man na ang disiplina man na, no? Disiplina. Kaya sa man ang pagkaon, pagkaon is any nutritious substance that people or eat in order to maintain life and growth. No? So in other words, non-poisonous. Dili gani makahilo pagkaon gina, no? Sa ato pa basta dili makamatay pagkaon gina siya, no? Unya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 9-15, ayaw isipa nga magmahugaw ang bisan unsa nga gihingluan nasa Dios. Si Kristo usa sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Okay, klaro? Okay na, no? Laing pangutana, ang pagyukbo o pagluhod at tubangan sa mga debulto sa santos, dili ba usa ka paagi sa pagsimba? O, magdepende. Magdepende mo gala nimo kung sa imong pagyukbo imo siyang gisimba, aw nagsimba ka. Pero pagyukbo nimo imo ra siyang gitahod, akin itahod ra ka. Wala man gibutang sa Biblia nga dili ka mutahod sa mga santos, sa mga debulto. Wa man siya ningon ra man nga ayaw pagsimba. So wala ta nagsimba kay ang pagsimba na maguna sa kasing-kasing, wala man na sa aksyon, no? Ang bisan kapila pa kamo yukbo din ha basta dili na pagsimba. Parehas gud anang Jose Rizal gud nga matimpong kuan December 31 ba na, no? December 30, no? Nga muyukbo ta sa mga pagyukbo, no? Sa imahe ni Jose Rizal. Miyukbo mo ginang uban na, muyukbo mo na uban na, pero dili na siya pagsimba kay ang imong rason, ang imong katuyuan sa imong pagyukbo, dili man pagsimba, pagpasidungog naman. Ha, klaro ha? Kay ang pagsimba mauman, kay ang pagyukbo, wa po na nagpasapangutan usa na unsa imong tuto, usa may kahulugan nga nung niyukbo man kaniya. Ngayon ka panglitan, di man po sila mangutan usa man na kanang pagyukbo nimo sa imahe ni Jose Rizal, pagsimba ba na o pagpasidungog lang? Pagpasidungog, okay. Dili ka na makasala. Mao gihapon sa mga santos, no, maingon nga pagyukbo sa mga Dios. Niyukbo man kaniya sa atubangan sa imahe sa mahal nga birhen. Gisimba ba nimo siya isip Dios? Wala amo ra nang ipasidungkan kay inahan ba ni Kristo. Dili ba na ordinaryong babae ato maganing tahod si Lisa Marcos ato maganing na siyang gipasidunggan kay asawa ba yang Marcos,
So, di ba no? Ni Marcos ba ni Bongbong. Kung basahon sa Exodus Kapitulo 20 versikulo 4 sa 6, ayaw pagbuhat og Dios-Dios o larawan sa bisan kinsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa sa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios-Dios o pagsimba niini kay ang Ginoo nga inyong Dios abubuan. Oh, sa ato pa. Unsa man ang imong pagyukbo? Pagsimba ba na? Isip Dios o pagtahod lang? So may tubag. Umingon ka, pagsimba, isip Dios, ana sipiat ka na ha, ayaw na dako kay nang sala. Pero maingon nga pagyukbo o pagtahod, isip usa ka buutan nga tawo, wala na. Wala man nato siya gisimba ato ra man gipasidunggan. Tunod ka na kay nasa sa Biblia nga dili gyud ang pagyukbo sa mga dibulto nga giisip nga Dios apan dili Dios. Okay no? Mao ka nang gitawag og Dios. Kaya di man Dios nga nganong imo man ang giyukbo-yukbuan isip Dios. Pero kay naa man gigiingon nga magdepende mo guna. No, walahan po nya kining uban nga mga inaanak po nila ba nga tudluan man puno unta nagsimbag yung kas Dios. Wala lagi. Wala lagi nga nung magbuot man yung ka paminawar ako kung sa akong isulti nganong abi kay ni yukbo day ko pagsimba na day na dili na may uban nga ni yukbo ra tamon bitan na nga kana bitawng na yung mga speaker ba kanang mga politiko labi na ato mga pagyukbo sa atong halangdong mayor ano ato pagipaka-Dios po din ang mayor na naman ang mga pagyukbo sa atong mga opisyal sa nasod pinagayod si BBM pero dili na pagyukbo nga gipagisama nato sang Dios lagi na di man lang gyud maminaw kay ang ila gyud nga ang ilaha gyud mo eksakto dili na maminaw og katarungan sige na watay mahimo na no mo na gitawag nato og waputan na kinahanglan pod nga uyunan basta kay kini atong pagtuo wala na kinahanglang uyunan pa di ba no kanang imong pagtuo wala na kinahanglang uyunan pa kung pag-uyon sa uban ang imong gikuag base na dili gyud na mahimo kanang imong pagtaod sa imong inyong pastor no ug dili na uyunan no dili na uyunan di na gyud mo mutahod nga uyon ba mo nga mutahod mi sa among pastor ug moingon ng uban nga dili alawa na nag-agad amon ba dili dayon ko ayaw ang imong pagtuo wala na kinahanglan pa nga uyunan sa mga tao. Ang importante nga ang imuhang gihimo mao ang pagpakita sa imong dakong pagtahod o pagpasidungog, no? Ang imuhang pagtahod o pagpasidungog sa mismong tag-iya sa larawan. Muuyon mo sa dili kay mo na amo kay kining among pagtuo wala na may nagkinahanglan uyunan. No, kini among pagtuo nila dili man ni para ninyo para man ni Ginoo so nganong mag-agad mamig muuyon babog sa dili nga dili man kamo moy among gisimba ang Ginoo man dili man pod mo moy among gipasidunggan ang mga santos man muuyon mo sa dili nara na ninyo man ginaingon nga kini among pagtuo wala na namang kinahanglan pang uyunan ninyo basta kay para namo giuyunan ni sa Ginoo klaro. Pero ayaw mo kalain ha, kaya mo ito magtubag na po, may sige hanggumin ninyo ang gidaot. No, kana mga laing pagtulunan, nga muna niya, nang upan daw pong katoliko, kay mo tuo. So, na yung pagtuo, kinahanglan pa rin nag-uyunan sa mga tao. Ayaw, ang imong pagtuo, wala na nagkinahanglang uyunan ba na sa Diyos. Ang importante nga, uyunan na sa mga sa Diyos, dili uyunan sa tao. Kaya kung ang mga tao, may imong kuha agbase na, dili magserbe kay do na baya giuban nga di gyud mo uyon ana gani kami gani mo yung mga gipanghimo pod nga murag dili gyud pod may uyon pero inyo mo na wala man lagi na mag-agad og muuyon ba mig sa dili anang inyong gituuhan no okay ang among gitahod nga kinahanglan gimig uyunan mi sa Ginoo no tarwa so kadto pa mo na klaro mga Katoliko ha bisan pagdaghan kaayong musaway sa ato ang mga pagtulunan, mga laing relihiyon, wala na problema. Kaya ang atong pagtuo, wala na kinahanglang uyunan pa sa laing relihiyon. no? Wala na kanong sila may atong kuha agbase
sa atong pagtulod, wala na, kung dili mo manuo, ayaw ra mong tuo. Gipugos ba dahil mapagpatuo nga man. Kaya problema lang ko sa mga laing relihiyon o magmisa kung patay, kaya daghan mo na kayong laing relihiyon. Kalagmitan yun, naandapit og dili yun ka sa una, mamadlong mo yun ko, pero karon din ako. Kanang mga kasal, mga misa sa patay, misa sa kasal, daghan ang laing relihiyon manulod ana. Ang problema kay maingon kang manindog palihog, dili manindog yun yung uban, mulingkod na yun siya. No? Mangluhod palihog, di yun po siya muluhod, mulingkod na yun siya. Sa una, mamadlong ko, pero karon di na sa handa na siya. Sagdahan na, no? Yung ano man, ang iyahang pagluhod o mo man lagi na mag-agad o mo man lagi na kinahanglanan nga muluhod pag siya mahuman ra man ning misa o mulikod sa kadiha. Dili man ingon nga og dili ka muluhod, dili mahuman ning misa, mahuman ra maghapon o di lingkod ra diha. Ti mahimo na po sa una mamadlong wiad jud ko. Kaya feel lang ko ba nga mura ba o insulto ba, gi-insultin nato ang pagtuo, pero karon dili nako. Total, mahuman ra maghapon ning misa, bahalag di ka mo tindog diha. Imo mo siya ng katungod kay, pero ang problema nga nung nisulod ka simbahan. Di ra lapit ang pangutanan, di man dahil kamutahod sa amo ang mga pagtulunan nga nung nagsulod-sulod mga kadiya. Dito lang unta kas gawas na may sakyanan kay patay man lagi ato ra mo gawas. Ay lang sulod lamang kay mura bagbasing mas misinterpret na sa mga Katoliko nga mura bag imo bang giinsulto ang mga Katoliko. You're trying to insult the Catholics by not following the kanabitang gesture. Para na ako, sige na. Doon na riyuban nga mga pare nga mamadlong, pero ako sige na mahuman ra maghapon ng misa, bisag di mo sunod sa mo ang gihimo. Pero mahangyo ra mo tabi nga kung inana naman lamang inyong attitude, kumahimo ayo na lang mo sunod og simbahan kay daan gyud dili maangayanan. Okay, klaro? Abi no dinila sa takbutom ha. Ako ra gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Father with Academia Akab. Manamilit usab ka ninyo, manalangin ka nato ang Dios ug kaagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo, Gunung Pilipinas. Salamat.